Hello guys, maayong gabi guys, inyong tanan. Ting panihapon na po sa mga igurot guys. Andaman na po na itong pagkaon ng mga buhi, kay tingkaon na po nila. Yung mga buhian eh. Kay init pa man atong kanon, ato sang pataod-tauran. Guys, mga una sila guys. Kay ting panihapon man ron, kay nako daghanon ilang rice kay panihapon man. Mayon nang nako ilang rice guys. Kambots pod, ang importante masudlan ilang tiyan. Nawa na si George. May lang. Ano guys. George, unya na salad, George. Istot nagkuan pa ta diri, nagantang pa ta diri kasi gilak-hilak diha rog nabuang. Na, gutom na. Nya na ha. Ayo ta ni kang George gamay. Amay lang, amay. Bulat, stol, oy. Belum nagkuan pa ta. Loy. Paghulat ba kay nagtislap ako ba? Ano nga sila vitamins ganina? George, wala okay. Dudong gamay ang wala okay. Nasa kanan mo. Hulat di dagol. Hulat dagol, hulat. Hulat dagol, hulat. Stul. Ba karon ha? Ting panihapon na po nila guys.
Dara oh. Day. George! Hey, George! Bulat, bots! Bulat, bots! Okay, makakaon na, bots. Kenapa George? Sige mo ta. Stay. Ano? Dapat itigil George. Pagawas din na. Mana tayo, pagawas na. Mana ka ba? Pagawsa, rabog na, pagawsa. Saan mo kasi buwan? Bot. Akong bantayan. Dah, ambil na panira kita. Mana ka, George? Pero. Nangaon na sila guys. Bantayan natin guys. O dili bantayan guys. Pang iligon. Hawa diya George. Kaya mana ka. Pistulang ko ba? Ay Diyos ko Lord. Mana ka. Di mangilog ha. Kaya makuanan dyan karon. Kanan mong vitamin sudah. Nakaon vitamin. Mana ka ha. Na ay tae dito. Wala George, wala magbugnoan karon. Na dong, utda dong kay ayang ayo dong. Utda. Muti hapit ta kang boots, dili ana. Dili ah. Ay big boss. Bakit Big Boss? Ano anyari Big Boss? Naginoktok si Big Boss guys. Nangayo og pagkaon. Di mangilog ha. Dali anak dong. Dali adong. Dilugan, siguro kayo mukhaon man. Mana guys, magkuan ta sa tae. Ning agi na siya dito, danang niya silihiging tae. Wala ton pag kitay mo silihig. Wala na George. Guys, manilhit kag tae dito guys. Hawa dia ba, da.
guys na itai. Atong anamon ni silig atong ala. Ulay agas no. Laba ko kabubos ako ang tanom. Sa pamang yuta. Sino niya ito ang gwapa na ato ang kuan guys, ang atong alugbati guys. Makakaon na putagutan ani guys, alugbati. Ang gwapa na guys. Guys. Kani gud sibot silab tunon jud kay ning basurahan ba. Guys, oh, kita ang virginity. Limpyo ta sa terrace guys, kaya ang terrace pating huwag ihi. Wala ko nakalimpyo ganina kasi inita man. So karon ta mang limpyo. Kaya mga tulog raban sila dire. Pag maglimpyo ni ihian dayon ni bot, okay kaayo. Sibo sa salarin ay masigig pangihi. Bots kay man na magpangaon. Hawa na diha George, human na magkaon George, unsa pa may sakaon? Guys, butangan natin sabon. Kaya itong ibang was ito sa kuan CR sa gawas. Magkuha sa tagtawil guys kay magtapis ta. So, ito guys. Hawa! Di lagi magsisolid ba? Ikaw, gusto mo ito mo. Unsa man eh. Agoy ang tawil. Pisto, nganong naabot man ni mo bots. Nawa na. Himpas akong isa ka tawil. Gituan sa mga amaw. Gigisi-gisi. Awa, laka mo dito kay manglimpyo ko dire. Dito mga ano na dire. Manglimpyo ko. Dito manglimpyo ko. Dito naog. Naog. Ya, impas akong tawil usag. Ayaw gusto. Dito na ba kay manglimpyo si mami. Ya, ayaw gusto bisi akong isa ka tawil guys. Ay, diri sa nakon ibutang kay para na itong tungalan. Na ang virginity kita dayon
So guys, ito na itong ilalim sa lamisa guys. Na guys. Para mawala ang baho sa... Ano na kalimutan ang kamera eh. Para sa nabi. Na guys, oh, nara guys. Ang rapo to sa lamisa. Ay, lamisa. Sa salog. Wala na limpyuhan gahapon. O kagaling butad. Grabe ka-init guys. Kagaling na asin. Maka pagtong guys ang kainit. Lakaw dito, George, ka nang limpyo ko, George. Diri na ta guys, hagdanan na ta guys. Naay nagpasa ang silingan, yahak kapiret ani. Ya guys, adi mo sini madungog. Lapit na tanahaman guys. Diri na ta sa ubos. Pagkauman, ihian dayon nimo, ihian dayon bots ha, ihii dayon bots. Ihii dayon ha. Saka din siya guys, mangihi na siya di aron. Ihii dayon bots. So guys, human ako panglimpyo sa among terrace guys, maglingkod-lingkod sa ako guys, kay human ako ta nagpakaon sa akong mga doggy, human ako og kuan silang pupo silig. Humanasad ko og limpyo, so diri na ako, humanasad ko labay og basura. Unsa man dong? Ha? Unsa dong? Busog ka dong? Tanaw kamera dong. Nabusog ka dong agol na dong. Wala tay pandong. Asang kwarto sa pan. Dong? Ipatagaag para palit pandong. Nawala daw dong. Sino wala? Wala mo kong kadawat. Wala ko Dong. yung nawala. Nawala ang para palit sa pan. Wala na tay pang pan. Ani, lahi ito. 50 para pan. Klaro, ito violet color eh. Ara. Sige kun kuan diya kay ni maho tang kuan. Ungo. So
So guys, diri ra ta taman guys. Salamat kayo sa inyong suporta guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So bye everyone, amping tanan. God bless.